No? Di mo masuko na mag-uban ng stricto jam mo. Lagi. Mo ni ang amigo guys, si Victor Hansol og si Mrs. So to ngani Perlita Hansol. Guys, mo video ko sa ilahang tanaman guys kay murag naikag jud ko ni tan-aw. Dili magutanan tao ay naay tan. Hello guys, wow, kalami kaadyo sa nga aning tanama. Pero kamura may na ay ani lagi. Uy, Ginoo ko. Giant plant naman ni oh. Ginoo ko. Lami kayo guys. Mura gyapon tong pagkauna katong mga prutas no. Uy, nilibo ba yan eh, Ginoo ko. No? Di mo masuko na mag-uban ng stricto jam mo. Lagi. Mo ni ang amigo guys, si Victor Hansol og si Mrs. So to ngani Perlita Hansol. Guys, mo video ko sa ilahang tanaman guys kay murag naikag jud ko ni tan-aw. Dili magutanan tao ay naay tanom. Lagi. Kita ko nang manilabhan. Why question nang nilabhan? Kani pila palit nimo ani? Unsa pa giabono nimo anang aramang nindutan na? Abono mo na. Ano na mga latang munggos. Kanang latang munggos di ay? Palit ba palit? Uy, Ginoo ko lami lagi si Ja oy. Ganahan magukog tanom kay hilig kog tanom. Bugnaw ang kuan o karong init bitaw mura nakatabang ni sila. Bugnaw na sila. Gawas aning tanom guys na ikag yu pukus kuan no. Murag bugnaw kaadyo ang imo habang pamati kay green. Hangin pod green pod. Tanawa guys, ag ilahang pat gibutangan nila og kanang mga wisa prutas no. Mao day sekreto gyud ay ani oh. Hala, mananom ta guys nya atong butangan ingon ani bitaw Mao day ni sekreto di ay ni Mrs. Hansol oh. Agoy. Mo ni pagkaon niya. Pakuan. Lagi pakwan is watermelon mama ta. Lain ang pakwan. Ignorante pod lagi ang taon ko ay. To apo dito sa suok nga bahin guys at makita dito sa suok. To. Disim gihapon nga tanom mo. Mo lagi lang sekreto guys, butangan lagi si Ja og kanang mga bija nga mga prutas, mga panit. Tapos wow, kalami. Sana all na ataani guys. Tanom. Daghan nagbay na akong naagian, pero kanira akong nakita ron nga murag wa jud ko initig tan-aw oh. Tagpila ba metros ani? Ari man. Roll. Ikaw inana ba? Quadro. 100 ka po. 600. Ha? 600 pesos ka pili. Ang 100 ka buok? Sa to patag 600 para ba na? Ay buok. Amo na ni si Ja. Gunting-gunting naman ni pagabot. Yan na siya ipatapot ra si Ja. Mo na po'y uso. Pikit na. Hasta galing ang bagtok ipapilit. Namilit bagtok. Pero gilukop na nimo ni imong bay wa. Kanipa. Wa pa maatubangi.
Ang lahi oy kana oh, talahi gyud ang yang kuan kaysa ito oh. Lahi ra pod adto oh. Mugaway na ni mga tawhana ni. Mugaway, pero nagipapilitan. Gaway, way gikaon. Ay, salamat taon Mrs. Hansol. Ngayon mo kong gitugtan ini imong kon. Kinsa ditong balay ito pikas? Ako Itong bata. bata, kapitan na si Mang. Kinsa gud si? Sila. Ah, di balaki man to, murag balatiro. Murag balatiro man to. Bala, balatero. Ah, Muy kapitas si Mang ng bata. o ahong igagaw ng kuan na murag hapos balatiro man to na. Uy, kani humot ra ba ni kaadyo? Humot ra ba ni siya magabi eh? Oo, Humot. Hala, bungbungi po ni intaw na kay luoy. Atop-atopi ba? Hello guys, wow, kalami kaadyo. Sige nga naning tanama. Pero kamura may na ay ani lagi. Uy, Ginoo ko. Giant plant naman ni oh. Ginoo ko. Lami kayo guys. Mura gyapon tong pagkauna kadtong mga prutas no. Uy, nilibo ba yan eh, Ginoo ko. Isa may mag-atiman anay ikaw katay mong misis. Pares, di magtumangit ka naman. Unsa man ni kanang Nagubuan na lang. bubuan ra? Ako lang ni alagi sa. Ade mo yung karon mo galing na tinginit. Ah guys, napasalamat ko dako guys kay taliwala sa kaudtuhon nga akong lakaw guys, nakakita kog balay nga nindot kaayo sudungon tungod sa kainit sa panahon guys. Naka-attract na ako guys ang view of salamat ko guys sa mga magtiayon si Berlito, si Victor Hansol sa ilang pagtugot kanako sa ilang pag-video sa ilang mismong garden. Nagpasalamat ko guys og nindot kay ilang garden tan-awon. Og nagpasalamat ko sa magtiayon kay nakakuha po kog jutang tips. Duha ka tips guys kadtong sa tanom kung saan pag mga sikreto o katupong itapot sa wall bitaw guys tung akong gipakita sa sinugdan. Binuok day kuno to tag 60 pesos ang usa. Makahimo na kay ngadto guys, makapatapot na ka sa wall. Nindot po to kaayo guys, garantisado po to sidya. Og aning time guys, dako jud kaayong pasalamat ko og sa akong pasaylo ako guys og mao ra nilingaw na ko karong adlaw guys og ako moingon bye bye.